Pasok na sa tumoy. Nya. Ano siya mamigos? Ato siyang birahon. Woo! Mayungod to mamigos. So, for today's mini vlog mamigos, na ako itudlo sa inyo ha. Kanang usa ka teknik mamigos. Ako ba tinatawag mo? Usually, kanang ginabuhat na niya to sa una, pero wa tayo takibaon sa purpose. What? So, mao ni siya mamigos. Siya mamigos, ang itudlo ninyo. Ano siya dugtag mamigos? Dugtag na ba? Tag. Bayot! Ganyan uminom ang mga ish. Ikot sa tag mamigos. So, kay ba, usually, kung kita'y mo kuan mamigos, ato ning putlon nas gunting. Pero naaday ni say purpose mamigos unsaon para day lang putlon. So mamigos ha, itudlo mo na ako mamigos. May message din ni sa putlon mamigos. Kaning tumoy mamigos, ato ni pasok kani ba kani tumoy. Ato ipasok sa kaning ni tumoy kani. Na. Pasok na to sa tumoy. Okay, pasok na mamigos. Mamigos oh. Pasok na sa tumoy. Nya ano siya mamigos? Ato siyang birahon mamigos. Wait lang. Oops. Lisura pagunit sa kamera. Ano siya? Kita itong bali. Pao na itong bag mamigos. Para matarong mamigos. Tumano siya mamigos. Ang kipasok. Ang tumoy. Ini siya. Din pasok rin mo siya mamigos. Ito dan ini mo. Narani mamigos. Na. Ito dan mo siya mamigos kani. Oops. Mamigos. Then kanina pasok ng tumoy mamigos kana. Sumani siya purpose mamigos para di lang siya bugtuon. Pwede pa siya mabalik mamigos ba? Hikot ni mo kung nakahiktan na siya mamigos. So, birahon na ni mo siya mamigos kani tumoy. Nakana. Kana. Birahon na ni mo tumoy mamigos. Kani para maubadah na mamigos ah. Mana? Mamigos oh. Then, magamit rin mo mamigos balik. So, wait lang ha. So, pwede rin siya magamit mo hikot mamigos. At ibalik mamigos ha. Inani man to. Inani to mamigos. Diba? Inani to paghikot. Inani. So, pagtangtangan ni mamigos, imura ni siya itod. Ana. Dayon so di mo balik ang tumoy kani. So di mo tumoy balik ana mamigos para maklaro ba. So balik nibiraw na ni mo tumoy mamigos kani tumoy. Birahon mo tumoy ay mahubad na ana sa kadali mamigos. So that's it mamigos.